Alright, mayong gabi mga higala, alas 8:05 kontak na sa gabi og atong adlaw karon Lunes, pizza 17 sa buwan sa Mayo 2021. Inyong higala, Benji 36 Help TV Cebu, mga higala. Yan na ko amigo nako. Napahigayon sa kanyang pag-roving o pag-check karon sa mga nagkida police station sa Cebu City Post Office kasi sila ang is OG no? O sino wala boss? Officer of the day, no? Karong kuan, karong adlaw. Dito sa barangay o dito sa Mambalin Police Station mga bay, Benji Delisik, no? Sa Cebu City Police Office, Mambalin Police Station 11. Kadumdum mo, katubitaw napalgang patay dito sa usa ka panimay o kaning gi-abandon ng panimay sa may alumnos barangay Basag San Nicolas ning atong Dakbayan sa Sugbo, mga higala, tong May 11 na. Ato check ha. Kung itong gi-break bitaw nga napalagang patay, o niya ato nang gi ani ang karon kay wa dito napalagan no, kundi gipatay dito, gibo na lang bato. Ang maong biktima nito mga tungura mga bay, no, si wait lang ha. Ang pangalan mga biktima mga higala, si Larry Villalonga nya ang mitahan karon si Michael Resurrection diyan sa Mambalay Police Station ato sila bini pala ko Michael gamay lang ha kita nga kaya nawag hello yeah kasi ni Adol. Ha? Asa na bit? Okay, kami dol. Going. Going dol. Si Michael na seleksyon, no? Naman ni. Mike, no? May gabi mo na. Mike, live ka sa TV Cebu. Mike, unang nabalita ka to si Larry Villalonga, kay napalgang patay dito sa barangay Basag San Nicolas, no? Actually silingin ta kanadto ba danapos Bulacau. Okay. Ato balikan sa Michael na seleksyon. Ano si Galwa ban? May pakiasi ko na may karon ni nango man ka nga ikaw man nagpati adto. Nakonsensya. Unya ko. Kay di ko katulog. Pataw kadlaw nga gatago pero di ko katulog. Ngano daw ni mo Mike? Ali para ko to ako ato yuta. Mo sakar ta ko balay nya sa man naam siya nya. Badlong siya nya kuha man siya kutsilyo. Ya mo tong gukod na lang ako siya giunhan na lang ako siya gukod nya akong giwak yung kutsilyo. Ya nangatagak may duha sa hagdanan. Pagtagak na mo. Ano? So man Mike, ibang bugbog bato no? Gito unya. Gidunggab. Pero sa to upat ka adlaw ka nga sigonohon na sa inaw. Ay yung pagmupiyong ka yung manang makitaan. Ang baho niya. O sa baho din niya? Bawas patay wa. Bawas patay. Sumber gipadam ko kaniya. I see. Mike, wa ba kay kita po sa aganing kwap imong panawag ang pamilya, mga imong pasaylo. Inaako sa mga pamilya nga akong nakuha na patay. Ako sa iluan ko nila, ako Alright. So, mato yung nakita o yung nadungog, no? Si Michael Resurrection, ang suspect kang Larry Villalonga o Villalonga. Katong napalgang patay dito sa barangay Basag San Nicolas o karon upat ka adlaw nga iyang ginuna nga nagkonsensya siya kay mato pa niya gipadamgo siya sa mga patay niya ang baho, no? Sa mga namatay mo iyang masimutan permanente mo to nga di siya magkakuan og nitahan sa atong kapulisan o gidakop siya sa Mambalay Police Station. Exclusive nga balita sa Help TV Cebu, Benji Delisik. May gabi mga higala.